ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Michelle, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Nianak ko karon magpuyo sa Rosario, Batangas, pero taga Mindanao gyud ko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa sakit sa akong panit nga mga 3 ka tuig na akong inantos ani, bisan gibuhat na nako ang tanan pagpatambal. Aron niyo sabtan, sugdon ko dihang kaslonon pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Uy, Michelle! Usay mong beauty secrets, uy. Nga nindot man gyud kay kag pamanit. Aron sad mahalin ko ani ba? Amiw. Morg naliwat ra man gud siguro ko sa akong mama, day. Nindot sa sad kag panit si mama gud. Oh, hinoon. Nga sa ato pa, di gyud ay kumahalin ani. Kaya nga kung mama day. Tagkabukid baya kayong pamanit day. Pero mga morena mo ha. Nindot sa bayan ng mga panit ng morena. Ay lahi gyud ng imo, uy. Puti na hamis pa cute. Buyag. Sige pamuyag diha uy. Dili na baya unya ka makatutho na ako ha kung mabuyagan ko nimo. Kaya ato na baya ko sa Batangas mo puyo. Ha? Kalayo gani maglagputan god. Unsa ka dito uy? Ay, dili ra kay ako uy. Kami si Hubert ug ang among mga anak. Kay adto naman gud siya ma-assign dito sa iyang trabaho. Mong adto na lang sad mi dito sa akong anak. Wa kay salig sa mong banad jay. Nga ubanan man gyud nimo. Dili uy. Kang Hubert ning pagbuot day. Aw, ako sab mao say gusto. Kay disad ko ganahan nga malayo niya uy. Bago pa baya ming minyo. Niya magbuwag day-dayon mi. Lain sad kaayo. Hinoon sab. Sag ako naman lang. Ay sige na oy, ari nako. Gilangay na gyud ko nimo ay. Gibilin ko ra ba itong mama nga akong gamay. Asa man di ay ka uy? Ay magpalit kog pills. Kay wa pay 1 month ang akong anak. Nag-mens naman ko. Nasundanon ko no ko ingon mama kay gidugo ko dayon. Mao nga managa kong daan day aron dili masundan dayon. Nagkapalit na kag pills? O ma, mamang ko nun yung maayong klase sa pills. Ingon sa tindira nga dito sa butika. Bisag unsagong pills sagod, okay raman na. Ang importante nga dili masundan dayon ning imong anak. Ay,
Ay, sumbak ko taon maoy. Daghan pa biya mig planong Hubert. Basin, maun siya may kon mabuntis dahin kong usab. Unya, kanus amang ko mo man larga pa ingon sa Batangas, ha? Magpaabot na lang si Hubert sa desisyon sa ilang kumpanya kung kanus siya palargahon, ma. Ay, kun mao. Pag ayo-ayo na lang mo dito sa laing lugar, Michelle. Pero may unta og madugay-dugay pang inyong paglarga, uy. Aron mas ikauban pa namog dugay ang among bag-ong apo. Murag di pa kumadayon og assign sa Batangas kay di amre ni virus nga COVID. Mag-stop una og operasyon nga akong gitrabahoan. Pero siluhan gyapon mi. Oh, mo ba? Na sige. Naghinay lang una ko review online para sa akong let exam. Base na di ay kon, makapasar ko. Stilan ba ya ini, uy? Dili gid unta ko ganahan nga magpa-vaccine. Kay nagpadidi baya ko sa atong anak. Unya kay kinahanglanon man di ay nga magpa-vaccine ang mutake og exam. Unya? Aw, magpa-vaccine na lang gid ko ini. Ay, mailang unta. Ugwa ni daot ang epekto sa atong anak nga nagdidi pa nako. Recorded by X Thunder Gaming. Nakapavax gyud ko apan first dose ra kay para lang makatake ko og let exam. Wa na ko magpa second dose kay sa akong kabalaka nga nagdidi palagi nako ang akong anak og nagtake pod ko og pills. Base nun niya unsay resulta o reaction ini, labi na gyud sa akong baby nga nagdidi pa nako. Mga pila ka weeks adto, nakalarga na sad mi diri sa Batangas. Na may murag mga bungag singot nga nanubo sa akong duha ka tiil nga katul. Unya. Wa makamusulti dayon. Ay, abi man gud nako ug unsa ratong klasiha sa katul-katul nga mawa ra dayon ba. Mao gibaliwa ra sad to nako. Pero nanagko man hinuon ni og nagnuka-nuka. Nagliting-liting. Og ang akong nibudngan kay kun may motubo sa wana kong tiil, kung dinhi man ganin ni dapita, matubuan sad ang tuon akong tiil sa mao gihapon nga parte sa akong tiil. Ay, mura magatbang ba? Palitag ointment o ipa-check up na lang ka na. Day, nga na uy. Suwayan ko una ni og humulog sabon nga powder. Unsa? Ano naman, kumusta naman ang katul-katul sa Montiel? Ay, wag yun siya mo sa ay, uy. Nanaghan man hinuon ni. Uy, di ako gipalit nga mga ointments, oh. Pili lang nag-asay mahiangay ni mo, anak. Aron mamayo na na. Oh, nagpalit na dekandaan? Naapaunta ko gi-search sa Google nga ointment nga para katul-katul. Oh, sama na. Kay ato lang na sa ng paliton. Da, kini. Gihumol na ko. Ano nang hunaran? Siya rog dili pa ni maayo, god. Siya mo na yung gibuhat. Nasuwayan ko lang ni hunad aning gipabukalan na akong udlot sa bayabas. Buntag og gabiin na ko buhaton ni kay base na lang muugan yung mga nukanukan nako. Kay wa man gyud mo patuo sa mga ointments nga akong gi-apply, uy. Kung di pa ganina maulian, pa-check up na lang kita sa skin clinic. Ha? Sobrang sensitive lang kasi yung skin mo, misis. Talaga ba? Ganoon ba, Dok? May resita akong gamot sa inyo at saka ointment. Okay, Dok. Para mabili namin. Oh, kumusta naman ang pagtumari mo sa tambal nga giresitas, doktor? Ingon man ang ointment, sir. Minaw raman ng skita, oy. Minaw ra siya sa tambal, pero wag gyud mamaayo. Unsa? Sa dermatologist na lang yun siguro tamo adto eh. Unsa? Dermatologist gyud? Kamahal ka ana, Hubert. Niadto gid mi sa kumbana sa usa ka dermatologist.
Girisitahan sad ko og cream nga para anti-allergy ug may gi-inject pa nako nga para makuha-kuhaan ko no ang bakterya nga naa sa sud sa akong panit. Pero mao man lang gihapon. Nagduo na lang sad hinon akong Paris nga basin kinahanglan na nang muadto og Binisaya o Tambalan. Kay mga 3 years na baya ning akong giantos. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, nagtumar ko og pills dihang wa pay buwan ang akong anak kay girigla naman dayon ko. Ang pills kaha ang nakaingon aning katol nga butoy-butoy sa panit sa akong tiil. Ikaduhang pangutana, nagpa-vaccine sad ko pag COVID-19. Dili sad ka ang vaccine ang nakaingon niini sa katol-katol o butoy-butoy nga nagnukan-nukana sa akong panit. Ikatulong pangutana, nagsige ra ba ko og patutoy sa akong anak bisan og mag 3 years old na siya? Unya, sige sad ko og take og anti-allergy. Dili ka ni makadaot sa akong anak? Ikaupat nga pangutana, ingon ang doktor sa skin clinic, sensitive lang kuno kog panit. Pero kanong wa man ko ani sa dalaga pa ko. May kaayuhan pa ka ni nga sukad pa man ni pag 4 months sa akong anak nga karon mag 3 years old na. Ikalima og katapusang pangutana. Niduol na sad mi usa ka dermatologist. Giresitahan ng gyapon kog cream og may gi-inject pa gani para makuha-kuhaan kuno ang bakterya sa akong panit. Pero wa man gyud. Unsa pa man nga klase sa doktor ang among duolon o magpabinisaya na lang kami ani? Kay basin ko no o gibuyagan o gipadautan lang ko. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Michelle. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, ano na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mo tambag sa inyong mga medical problem, kay medical doctor man ako, psychological, emotional, ug behavioral, kay usaman ako ka psychiatrist, o mga problema sa mga ginadaling drugas, kay usaman ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede ninyo kinipadala sa among email, suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writers page, o diba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Melingos Minya Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw is that nothing can be done without hope and confidence. Kung negatibo na gani ka, sus, ang gusto ni mong mahitabo, rag di good mahitabo. Pero bahala daghang kay mga kakulian, manghinaot lang ka nga mahitabo ang gusto ni mong mahitabo sa imong kinabuhi with full of pagsalig sa imong kaugalingon. Nga matuman ang gusto ni mong mahitabo. Okay? Of course, tinagi po sa pagampo sad, no? Kay nagtanaw na to si babaw, no? Ang ato magtatampo karong adlaw si Michelle, 24 years old, taga Rosario, lalayuan ni Rosario, Batangas, pero taga Mindanao gini si Michelle. Minyo ni siya, may usa ka anak. May tungod kini sa iyang skin problem ba to, no? So taga Mindanao, mayong hapon ninyong tanan diha, no? Sa Mindanao, si Doktora Villanueva ug si Lloyd Bistel. Musta naman? Ug si Dr. Ondo Go, Michelin Go diya sa Sindangan. Mga taga Mulabi sa Monga del Sur. Dr. Sinisa diya sa Pagadian. Dr. Feliciano diya sa Osamis, no? Si Angel ug si Nelda, no? Musta naman? Paing Stella sa Osamis. Mayong pagpaminaw. So, going back to our sender, si Michelle. Ang iyang problema is punto medikal. Unang pangutana ni Michelle, nagtumar ko og pills. Dihang wala pay buwan ang akong anak kay girigla man ko dayon. Ang pills kaha ang nakaingon aning katol nga butoy-butoy sa panit sa akong tiil. Well, mag-expect good ta nga ang kanang mag-take og pills na ni siya ingnon ta pagkausab sa inyong menstruation, no? Menstrual cycle. Kay sama sa paparihaan ni nga problema nga atong gibat-batin ni sa atong programa, ang kining mga oral contraceptive pills na ay mga side effect. Unsa may mga side effect? Ako lang gikuan ni siya, Michelle, no? Ang mga side effect sa pills, usay mo ra kag kasukaon, no? Ban gani mo
magkuan ba magdigwa magkasukaon na naani sila breast enlargement mo tinder ang inyong breast maglaba din yung ulo ang uban mag mood swing unya ka nang mag-usab ang imong regla na di na para sa unang regular mo increase ang imong timbang mo dako nya mo lower ang imong sexual drive. Sumao na ang mga expected nga mga side effects sa pills, no? Mitungod imong mga katol-katol, usan na po ka na kay mao lagi na mo lower ang imong imong immune system mo lower basta kay naay mga ingnon ta unusual nimo nga gipamati sa lawas. Alright, ikaduhang pangutana. Nagpa-vaccine sab ko og COVID-19. Dili sad kaha ang vaccine ang hinungdan sa katol-katol o butoy-butoy nga na nuka-nuka na sa akong panit. I don't think so, no? You might have some another skin problem like psoriasis or scabies or allergy reaction. It's not because of the COVID-19 vaccine, no? Ako kaduhag gyud ko nagpa-vaccine og anti-COVID lagi nga vaccine, no? Pero wa man ko naka-develop gingon ni ani, no? It is for me not related, no? Kaduha ko nagpa-vaccine og COVID, pero na COVID gyud ko. Nasakit gyud ko COVID, pero dili kay grabe, no? Naigwag gyud ko naabot ng punto nga na-intubate ko. So mora na akong dili na siya ingong tagtungod sa COVID-19 vaccine nga naa kay nuka-nuka. You have to practice kining good skin hygiene, no? Imong limpyuhan ang imong panit before ka matulog, i-moisturize nimo para dili mag-dry. Kung na magay mga infection da going on, you might put some antiseptic solution, no? Para mamatay ng kagaw diha. If worse comes to worse, you may take antibiotic. So kung naamang ka sa Mindanao, I do not know where in Mindanao, pinaka-appropriate gud ani is modol kag dermatologist, no? Mao nigi ilang inunta specialty na mga skin problem. Kay sunod nga pangutana, nagsige ra ba ko og patutoy sa akong anak bisan og mag 3 years old na siya? Sige sad ko og take og anti-allergy. Dili kaha ni makadaot sa akong anak. Well, 3 years old na amsa koy kaila nga mayon anak, murag kuan na gyud na siya. Kanang mixed feeding na god, no? Mixed feeding na nang ingon anak nga kuan na. Kanya imo na ng kanang train og mga solid feeding, no? With the guidance of your pediatrician. Dili na siya makadaot kung magtikag anti-allergy, pero be sure nga ang imong anak dili maka skin to skin contact sa imong mga skin diseases kay base og matakda ng imong anak. So kung magpadidi ka sa imong anak, be sure nga limpyo sa imong kamot, ug ang imong anterior chest area nga dili matakdan ang imong baby, no? 3 years old na pwede naman nimo kaon og solid food, no? I know daghan kay mga bata 2 years old gani, no? Na mukaon naman gani, no? Ikaw pa to katapos sa ikaw-pat nga pangutana. Ingon ang doktor sa skin clinic, well and good ngadto kag skin clinic, sensitive lang kuno ko og panit. Pero nganong wala man ko ani sa dalaga pa ko. May kaayuhan pa kaha ni nasukad pa man ni sa 4 months sa akong anak nga karon mag 3 years old na. Well, something to do with skin hygiene o sensitive ka og panit, so you try to find out kung sa may mga sitwasyon o mga pagkaon nga medyo may hyper sensitive ka. Ako sa una dili man ko allergy og kapayas. Pero karon naon sa ba nga every time kaon kog kapayas nga mga tol man ko. So nagay time sa atong kinabuhi nga mo lower tingali ang atong inunta mga defenses nga katong mga pagkaon sa una nga dili ta allergy or ganahan ta di na nato makaon sa pagkakaron kay naanay mga adverse nga mga reaction. So kanang anti-allergy, unsa may mga anti-allergy nga kung ikasugyot nimo? Ano mga diphenhydramine hydrochloride, pwede na siya, mga cetirizine, antihistamine, hismanal, pwede na siya. Pero take note ha, nga makaduka ba yan siya, ha? Kini mga anti-allergy. Sundal lang ang advice sa imong dermatologist nga kung sa may angayang buhaton. Pero sa makausapaing no nako wala gyud ko mo sa good skin hygiene ang imong i-practice, no? Manrapo ka before going to bed. Ikalimaw katapos ang pangutana. Ni dool sa mi og usa ka dermatologist lagi, no? Giresitahan ng ko gihapon niya og cream ug may gi-inject pa gani para sa kuhaan kuno ang bakterya sa akong panit pero gyud panit pero gyud unsa pa man ang mga klase sa doktor ang among duolon og magpabinisaya na lang kaha
mi ani kay basin kuno og gibuyagan o gipadautan lang ko. Well, dili sa ko mo ingon nga dili na effective ang mga binisaya nga mga doktor, no? Kay naamang po sila yung mga abilidad, pero ako doktor ni obra usa man ko ka medical doctor, so ako ika-advise nimo Michelle diya sa Mindanao nga more ko nga mutuo sa dermatologist, no? Kung sa may giresita sa imo, do not expect na the following morning ma-okay na ka. It will take time. Mumatter ang dosage, mumatter ang frequency sa pag-inom, mumatter pod ang imong inunta mga activities of daily living. Dili ka exposed sa mga trigger sa allergy nimo, whatever. Alright, so hinot nakasabot ka sa explicar ni mo Michelle diha sa Rosario, Batangas, no? Abang taga Mindanao ni siya. Abot man ta sa Batangas. Actually, abot tayo in the world because of our live streaming, no? So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much for patronizing our program sa Armen. Tas kita greeting din sa tong lugar. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mao Nationwide Tatak Armen. Daghang salamat o maayong